2021 na. Gadala-dala gihapon ko ni akong dakong problema ba. Tungod sa akong pagka-handsome, pagka-cute, pagka-macho. Grabe ba sa kadagan-daghang tawo ni ining kalibutan na. Anong ako pa magitagaan ani oy? Grabe ba, dili na ko makayang makita ang mga girls nga sigsunod nako, murag mga iro. Grabe, dili na jud ni nako makaya oy. Sa may angay na akong buhaton oy. Aw hinuon nakaya nako akong pagka-cute pagka last year. Akayanon ko na ako this year. Amay pag ako ni irampa akong pagkagwapo ron ba? Amay pa ako ni irampa ron. Ah, ako ni irampa akong pagka-cute. Ako ni irampa akong pagka-cute, oy. Nakuha dyan ako. Ay, cute pa dyan! Nakuha dyan ako, eh. Ah! Kuya, ano mag-jogging, eh? Ah, kay mga chicks diri sa. Steven man to, oh. Iulo na ko, be. Iulo na ko. Hoy! Uha, dyan na ako, eh. Steven! Ako? Oo, ikaw. Kaila pa ba ka nako? Na, wala ra ba ko'y kailang batignawong? Ako ni, si Bugart. Wala ka kailan ako? Aw, si Bugart? Katong classmate ako pa ka grade 3? Katong niwang nga batignawong? Katong nagkaigit sa iyang purol? Unya katong nikaw guys hindi nga giapil ang plastic? Ikaw na na, Bugart? Oh, ako na ni. Pati lagi ako kag naong lagi. Ah, grabe po makatamay ni mo, Tiban, oy. Aw, wala mahinuong ko mahinaway nimo. Nagsulti ra ko sa tinuod. Nagsulti ra ko sa kamatuoran, reality ba? Anis baya ko? Aw hinoon, sa una raman ka. By the way, asa man day ka padung? Suroy-suroy. Ako ginirampa akong pagka-handsome, pagka-cute, pagka-macho ba? Kaya usaon na lang. Sa, nya, aris ako. Aris ako ha. Aris ako ha. Matiag naong nimo eh. Grabe makapinaway nako. Mura ba yag gwapo? Naa jud kay adlaw nako. Sige, istorya-istorya na ko, mura ra ba gwapo. May gani ning lakaw ko basin matakdan ko ato iyang naong ba. Grabing bati ah, wangking po jud. Ari ko din magrampas ako sa kagwapo. Laaya man pud rong panahon na. Gwapuha jud na ako eh. Si Tiban man na oh. Tiban! Ay, nanasad ay. Long time no see. How dare you to call my beautiful name? Nakamay na taon mo English mo, Tiban. Kaila pa ba ka nako? Nah, pasensya na jud, wala jud ko'y kailang nga batignaong. Ako ne, si Lucio. Tung classmate nimo pa grade 5 ah. Lucio? I do wanna lose you, girl, without for me. Kana, kanta man na. Paka man lang kag turok. Ako ni si Lucio ba? Katong classmate nimo pa grade 5. Aw, si Lucio. Katong mura naog salis Bagyo. Katong bisag buhi pagali, mura na naog patay. Ikaw na na, Lucio. Mura lagi gihapon kag patay. Oh, patay. Patay siyang gugma. Kahit na ganyan ka alam ko, ako'y kaya mo perfecto relasyon. Sana Pag-ibig natin ang buhay. I love you. Tsa! Hugot-hugot pa, murag gwapo. Nibangon di ka sementeryo. Grabe po nimo ka nakapanghinaway nako eh. Emersonal naman ka. Aw, wala mahinoon ko mahinaway nimo. Nagsulti ra ko sa tinuod sa kamatuoran ba. Honest ba ako? Nabayay ginaingon nila nga honesty is the best policy. So mao na honest jud ko kaayo jud, nagsulti ra ko sa tinuod. Mao na kung nasakitan ka, dawata kay tinuod man na. So ari nako, ari sa ko ha, kay basta matakdag ko sa iyong kabatignaong ba. Ari sa ko. Ari sa ko. Grabe nakapanghinaway nako tuhana eh. Murag gwapo. Ay, tara si Tiban ay paninglan niya na ako bi kay nabi ni utang ni mama. Ha, jud na ako eh. Uy, Tiban! Tawag-tawag na sad ay. Uy, Tiban! Wa ko'y kailang batignaw. Ang utang ko nun mo ni mama, uy! Bilang to kabuan, ato ni mabayre! Wa ko'y utangang batignaw. Ah, itugon ti kang mama, di ka bayad. Uy pre, asa man ka padulong? Aw, are. Sore-soroy. Ako ni rampa ako kagwapo ba? Aw, mao ba pre? Uban lang ko pre be. Oh, sa man day pananaw nimo pre? Aw, pananaw nako. Aw. Dili ka gwapo. Bati kag naong. Mura kag tubol nga gikumot. Nya, unsa man? Aris ako. Kay basi matakdang ko sa imong kabatig naong ba. Aris ako. Aris ako. Aris ka. Ah, kaila sintan manulti tawhan na. Mura ra magkinsang gwapo. Naarad kay adlaw na ako. Gwapo ra jud na ako eh. Uy! Minteriyo na din ni dire. Naday chicks dire. Uy, dili ko karampas ako kagwapo ani, masayang lang. Balik lang ko sa agi oy. Kaila mo ni Tiban? Si Tiban lagi. Na, ang buga lagi pre. Gitamay ko ganiha. Na, ako man gani pod, lami asong bagon lagi. Na, labaw pa ko pre. Gitamay ko ganina. Nami makmakog maayong naong lagi. Na, ako man gani pre. Ginan ko mura ko nukog na nga gikumot nga tubol. Na, lami algi sung bagong lagi. Nya unsa man ato tong bunugon? Dili, tanay pa. Lagod. Bago to kay Lingon lagot kayo. ko ba? Sige, ato. Lagod ko ato, lingon ito, murag gwapo. Sige. Ako'y balis liog ha. Naog maigo to siya sa akong kuma. Sudlot ging kalimutaw ato. Na, maigaw gay tos pinapakyaw na akong kumo. Bali-bali gyud gusto ko to. Man ato na to. Direct tala ligo. Grabe, why mga chicks? Saan ako pagrampas ako kagwapo? Ay! Ra Steven ay. Yay, na. Gauban lagi mo puros mga batignaw. Pati dignaw na. Nagtuo mo gwapo na mo anang gauban-uban mo? Dili yung nawi hawang bigi mo agi ko. Ah, joke naman tayo, mga gwapo, mga gama, ay, mga gwapo mo. Mga gwapo kayo mo. Gwapo na ha. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Oras dugay mahuman akong hunahuna permi gadagan. Tanan mo to akong giatangan nga bisan unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapon niya walay.